everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Wa na ba'y paglaom nga magkabalik pa ang maayo ninyong kabubuton na to? Sa gibuhat sa among pamilya, Lit. Ang pagpatay niya ni Papa ug ang pagsuway niya pagpatay di rin ako. Ug karon sa pagkidnap niya ni Lolo. Imposible kayo nga ako pa siyang mapasaylo sa iyang kamangtas. Angay na gyud siyang silutan sa kamatayon. Go, go! Go! Uy, gaw! Saan ka din gaw? Go! Go. Nga naman ka, uy nga. Di ko tasan magkagmaayo. Kuan ba? Kinibang si Toribia lagi. Oh, nga naman di story biya gaw. Wa na mas amua. Bilakaw. Ha? Milakaw nga wa manangit? Oh, ambot. Asa ka to paingon? O, basig ni paulis ila gaw. Oh, basin. Bala to siya eh. Nagyaw-yaw bitaw si nanay ug tatay kay ngano kuno nga wa manangid nga milakaw. Naglibog yun ko gaw. Dinibaya si Renato gahapon. Unya, usa may iyang sulti kaw. Matod niya nga nabalaka lagi kuno sis kahimtang karon ni Lolo Goryo. Ambot uy kun kinsa ginagsulti nila sa tinuod. Ay, maulagi ikaw. Hasta bitaw ko. Napahin yun ang akong huna-huna kung unsa gitinuod. Kay mato ni Toribia, ang duna ko ni daot ang plano, sila magyud si Renato ug Junel. Kung tinuod man ang gisulti ni Toribia gaw, ngano nga man sana niya isulti ni Goryo kani adto? Ako man sa siyang gipangutahan na anak gaw. Nahadlok man ko na siyang masultis tinuod. Maunay problema diha, kung maunay iyang katarungan. Kung tinuod pa ang iyang gisulti, nganong karon pa man siya mangisog nga daghan naman ka siyang mga ebidensya. Nga bitaw gaw, nga ako siyang ingnan. Nga dili siya angay mahadlok kung naagi siya susto. Magsige man siya siyang ingon nga nahadlok kuno siya nila ni Nato ug Junel. Na, ambot lang anak gaw eh. Kaysa akong pagbalansi karon no? Naabe katarungan sad si Renato? Kay lisod man sad kaayo nga mutuo dayon tas mga istorya ni Toribia good. Kinahanglan nga maminaw sad gyud tas kampo ni Renato. Kung kitsa ginagsulti nila sa tinuod. Nagbalansi bitaw sad ko gaw. Aw, mulutaw man gyud niya na ba kung unsa gyud tinuod. Ah, kadiyot gaw. Na may tawagi ka ni Goryo gaw? Baka dayon. Hello? Hello, Greg? Greg? Hello? Lit, ako ni. Oh, kinsa ni? Si Tasyo ni Lit. Ginoo ko. Tasyo, ikaw ni? Oh, Lit, ako ni. Time pa una. Nganong... Lit, may mo ba nga mag-istorya ta karon? Gusto kong makikita ni mo karon. Tasyo, nganong imo man gihimo in town? Lit, mo pasabot ko ni mo ining tanan. Magkita ta, pwede ba? Asa man? Dinilapit sa kakahuyan, dool sa ilang linda. Kanus aman? Kung may mo karon dayon, magpaabot ko ni mo din Sige. Paabot ako diha. Salamat kayo. Sige, bye. Bye. Si Tasyo to gaw. O, gaw. Gusto siya nga magkikita na ako, gaw. Ato ko na sa dapit sa kakahuyan sa inyo. Nebaw ko anak. Kuyugan ti ka. Sige, gaw. Kuyogi ko. Ato siyang istoryahon karon. Giduaan gyud ko sa mga tuntod. Kunwa sila dito sa among rest house sa Lirungan. Malagmit. Naa sila sa andahaw. Unya, sumayon na mo rin. Atong adtoon ka ng mga dapit nga imong gingon. Unaw na to og susi sa Lirungan, Nel. Uhay na to ang andahaw. Kaya medyo layo ka ito. Ikaw rin, agad na mo. Binong pangandam. Kaya karong taw-taw, manlakaw ta. O sige. Kaya kung pahibawon sa mga tao. Pero yun na. Napari ko'y nainomduman. Gusto mo na rin. Nainomdum na ko. Dunay usa ka dapit
nga dadon mi ni Papa Binundo kani adto sa gamay pamistasyo. Asa madapit rin? Samantayupan. Naa sa may rest house dito. Nga posibleng adtuan nila ni Tasyo. Sige rin. Atong susiyon ang tanang dapit nga posible nilang taguan. Pito. Pipito. Ano? Pamino. Sige, diha. Minaw. Masa man, Greg? Na ako'y gusto isulti nga makaayo ni mo. Minaw. Sige. Isulti lang rin kay minaw ko. Sila ka. Gusto ba ka nga makakwarta kag dako? Kwarta? Ha? Kwarta? Kwarta. Ang gusto kayo. Imo ko matagan, Greg. Oh, ataganti ka. Pila mong gusto? Narani mo. Sulti. Narani mo lagi. Kung imo kong hatagan og milyonis, mas labing maayo. Mura ko kontraktor rin sa Manila. Adi ay. Ingon na di ka kakurap. Ha? Ataganti ka 1 million. Sugot ka. Nasiya ko. Sugot ka. Nasiya ko. Sugot ba ka? Kadako ko na ng Greg. Ngano hatagan mo ko ni mo ang kandidara? Minaw. Ataganti ka pero. Naipiro ha? Ha? Ubos sa ka kondisyon. UM. Sa iyo, ni mo. Unsa man? Sis, imo lang din dilangay-langay. Imo kong buhian din eh. React. Ay, murag. Lisod na, Greg. Da, mo na'y butang nga di na ko mahimo. Hatagan ti ka 2 milyones. Ha? Murag di, gyapon ko, di, gyapon ko. 3 milyones, di gapon ka. Syaro. Nodel. Bisag 10 milyones. Di, gano'n na ko mahimo, Greg. Di, ko makahimo sa pag-traidor ni Tasyaw. Pulpul ka. Ha? Pulpul ka pito. Huwag kay kertiyo. Imo gibalibaran ng dako unta kayong grasya nga akong gitanyag dihan nimo. Wa nimo gamitan imong utok. Kining, pasensya na kay ka, Greg. Sinsya. Kahit sa pagkatinuod lang. True to life story ni. Saman, Mas pilion gyapon ako ang husto kaysa mabutang ka sa dakong peligro. dakong peligro ay gamay peligro diha. Peligro si mong kabuang. Ha? Wa nimo balansiyang maayo nga mapreso pa hinuno niya ka og apel tungod sa imong kainutil. Ala nga ko, Greg. May mo di pagid ni ni mo substance pagkakaroon. Pero usa ka butang nga ako ipaniguro nimo. Siyam na bitanga. Makasabot ra gid unya kay ini sa unahan kun nganong amo ring gibuhat ni Tasyo. Hiram diha. Sige lang mo ingong unahan wag yun na din hitungod. Ha? Ilong kahalhal ka lang. Nganong imo man ang gihimo, Tasyo? Gituyo na nakulit. Tungod kay gusto nako nga masiguro ang kaluwasan ni Lolo Goryo. Kaysa adto siya dito sa mansyon nga nabutang ang iyang kinabuhi sa dakong peligro. Mao ba? Oo niya, kumusta man ang kahimtang ni Greggy? Okay naman kayo siya dito sa isla. Maayo kon mauna. Kabubuton man gid ka niya nga mauban ninyo. Sa tinuod lang, dako gyud siyang supak. Wa siya mahimuot nga amo siyang gida dito. Uy, hala. Mao ba? Sa ato pa, pinugsanay din ang inyong gibuhat niya, Tasyo? Oh. Mao gyud og ingon ana ang nahitabo pero wa may nahitabo nga physical, Glenn. Amo na siyang gida og diretso dito pero mo lagi. Pero tingnan sukuan namo. Hinoon, wa pa niya masabtig yun ang tanan kay sa iya akong pagtuo, amo ra siyang gibinuangan. Maunay da kong problema ninyo karon, Tasyo. Kaysa inyong gibuhat, misamot ka dako ang kaso nga inyong giatubang. Kay si Renato nang antira bagid nga iyagi ko na mong ipabilanggo. Di ba, Gaw? Pero, Tasyo, nganong dili naman ana ninyo i-report sa kapulisan? Kung tinuod man gani, nga dunay dakong hulga sa kinabuhi ni Greggy. Bitaw, gisultihan naman ka ninyo si Greggy bahin anang tanang katahap ninyo. Mao lagi na problema, Let. Kay si Lolo, wa masag mutuo sa among gisulti niya. Importante ba sad kaayo, Tasyo? Nga namoy mga kaliguonan sa inyong mga pasangil batok nilang Renato. Dili man na mahimo nga pulos lang gid mo pagduda ba? Hinoon, Tasyo, si Toribia, naasay gisulti namo. Ha? O unsa may gisulti ni Toribia, Glenn? Sama sa imong gisulti. Nga matod niya, dagan ako no higayon nga nagbahad niya si Renato og Junel. Kay naalagi ko no daot ang plano sila si Renato batok sa imong lolo. Mas maayo pa tuod, Tasyo, no? Imong sabuton si Toribia.
Basin pa din makakuha kag mga kalig-unang gikan niya. Ay, Maris Toribia, Lit. Gusto kong makigsulti niya. Na, maunay dako kayong problema karon. Dihaon to siya puyo sa ilang glenda atong duha ka adlaw pero kalit man lang sang nawa. Nakasiguro ko tasyo nga magkatabang yung Toribia ninyo. Kay matod ni Toribia, naman kuno siya ligong mga ebidensya nga ikapakita sa husgado kung pananglit, maabot yun ni Skorte ang inyong kaso. Kung maliw ko ninyo, Glenn, bay. Lit. Nga kung magkita man gani mo ni Toribia, ingna siya nga gusto kong makigsulti niya. Oo, amo niya siyang ingnon. Salamat kayo. Ug napaday ko ilaing hangyo ninyo. Unsa man na tasyo? Kung mahimo, muhangyo ko. Kung doon na mo'y higayon, gusto na ko nga dadunta mo sa isla aron inyong may istorya sa Lulugoryo. Ha? Mahimo balit. Kana lang luwag sa inyong oras. Kay sigurado mangyog ko nga malipay gud si Lolo kung makakita ninyo. Mahimo ba, Lit? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.